Gibida sa 11 ka kandidata sa Hiyas sa Kadayawan 2022 kinsa nagrepresenta sa ilang nagkadiyang tribo sa Davao City ang ilang kultura pinaagi sa usa ka cultural presentation. Ani report ni Kent Abrigana. Nahimong mabulukon ang performance sa 11 ka kandidata sa Hiyas sa Kadayawan 2022 kinsa nagrepresenta sa 11 ka mga tribo sa dakbayan sa Davao atol sa ilang cultural presentation. Gibida sa mga kandidata sa ata Bago Buklata, Bagoba Tagabawa, Matig Salug, Obu Manovu, Iranon, Kagan, Maguindanaon, Maranao, sama ug Tausug ang ilang tradisyonal nga sayaw. Ang mga taga-suporta, todo gayud sa pag-cheer sa ilang pangbato. Well known pa yung tribe namin ba na maganda yung tribe man na Maranao. Very grateful ug happy na nakasulod og top 3 ang mga Hiyas sa Tausug mo. Thank you! Sa ulahin napili ang top 3 nga mao ang Hiyas sa Maranao nga si Beauty Rose Gandarosa, Hiyas sa Tausug nga si Maysara Mendoza, ug Hiyas sa Kagan nga si Alneza Bangasin. Nag-diet ko para lang makarga nila. Di ba? So worth it tanan kapoy og kahago. Ang top 3 magtigi pa alang sa final cultural presentation sa Coronation Night karong August 17. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao.